Construction worker nga nagtrabaho sa atop sa usa ka unit sa usa ka subdivision sa barangay Agos, Lapu-Lapu City ni Antong Hunyo 6 nagkabsan yun sa iyang kinabuhi. Samtang may komitataw nga makig-coordinate kanila ang developer sa nasong subdivision. Siloan Merondina sa report. Gilubong na niadtong Martes ang 34 anyos nga construction worker nga si Jordan Centillas. Hunyo 6 sa buntag samtang nagtaod sa steel roof sa gihimong extension sa usa ka unit sa usa ka subdivision sa barangay Agos si Jordan nakuryentihan kini og natagak. Ang unit nga iyang gitrabaho haduol sa usa ka high tension wire. Matod siyang live-in partner nga si Rizafer Ugdiman nadapa sa tambalanan si Jordan apan pagka Hunyo 7 nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Gitataw hinuon ni Risa nga giabagaman sa tag-iya sa unit nga gitrabaho sa iyang live-in partner ang tanang gastuhan sa tambalanan lakip na ang pagpalubong kang Jordan. Apan kay may duha sila ka anak ni Jordan nga na nag-edad pa og 4 ug 5 anyos, maglisod siya pagsugakod sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan. Mayo lang sa kong ginabang para sa mga duha sa bata lang namo ba. Kaya wala na gid ito nga maglain ang lawas isa man sila kung makuanan sa duha. Matod sa unit owner nga si Neri, dihang napalit niya ang maong unit. Gipaabot niya sa developer ang iyang kabalaka sa kaduol sa high tension wire sa iyang dapit. Morning concern ako sa office, nag-email ko. Yan niingon ko nga kanang ma'am kaning live wire diri ba masabod man gyud ni siya ug mag soon kung makapag-extend me. Ana ganin yan sila. Ang ilang kuan nila ko layo ra daw, dili daw sulod. Na ako'y kuan diri, na ako'y kuan silang email na ako diri. Base sa nasabutan nila sa developer, human sa 5 ka tuig pa, usa siya makabutang og extension. Apan kay ning bag-o lang, gisaka og kawatan ang iyang unit, hinungdan nga nakahukom siya nga pabutangan na lang kini og firewall. Ang akong kuan butangan na nila og action gani kay sooner bisag maingon pa sila ang ilang ikuan nga dili gani nganong nagpa-extend mo dira ana-ana maabot ra gyapon ang panahon nga i-extend mo ra gyapon may tabo. Di gyud gapon na malikayan as long as naari gapon na ang wire gani dirang gababag na nisud sa among property. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa developer sa naasoing subdivision apan matod sa usa ka staff nga on leave ang project manager, busa ischedule pa sunod semana ang planong interview kaniya. Sa pikas bahin, gitataw sa MECO nga wala makig-coordinate kanila. Ang unit owner nga may himuon di ay kining extension sa iyang unit. If we had been informed, makabutang unta tag mga safety nga kanang covers. Kay mao man itong himuon. If naay mga kanang construction matungod sa atong linya, butangan natong safety covers. Second is this extension is actually a violation to Republic Act 11261 in which ang linya unta naanaman na ang linya dili gyud na nimo pwedeng padulan. The owner of the right of way is the power line. Hunyo 8 na, duha ka adlaw human sa hitabo, mipadaog suwat ang developer ngadto sa MECO nga ipasusi ang dapit na hitabuan. Gipakita sa MECO ang kopya sa suwat nga ilang nadawat gikan sa developer lakip na ang ilang tubag ug aksyon sa hitabo. Matod sa MECO, moabot sa 13,800 ang boltahe sa maong high tension wire, busa delikado kaayo nga mapaduol ni ini. Sukad Enero karong tuiga, tulo na ka mga trabahante sa Lapu-Lapu City ang nakuryentihan samtang nagtrabaho sa atop nga nahimutang haduol sa high tension wire. Usa niadtong Abril 22 sa Barangay Pusok, ikaduha niadtong Mayo 23 sa Barangay Pahak, ug ikatulo sa Barangay Agos niadtong Hunyo 6. Luan Merondina, Balitang Bisdak.